Maayong adlaw kaninyong tanan mga kapobre. Gusto nako iingon ninyo nga nahuman na gyud in taon ang gamayng balay ni tatay. Jutay og simple ra gyud kaini. Pinobre. Apan ang importante nakahatag tagamay nga kahayag dinhi. Og sa tanang nangutana og asa nako nakita si tatay mauni. Kaning saginga mga kapobre natunong jud na hinog na siya. Mauni ang panahon sa among panagkita diri sa highway unahan sa sagingan nga nagtaga siya og saging naagian nako. Kay padulong man ko og Dipolog City. Mo to ako siyang giduol. Gistorya nako siya. Tagaan ako siya gamay nga grasya pod kay tungod kay wala pug kok andam ato giingnan nako siya nga balikan tika wala pay Disyembre. Unsa iyang tubag nako mga kapobre? Kaluoy salamat sa Ginoo. Kana bitang feeling nga murag na ibtan tagtunok. Grabe gyud mga kapobre nalipay ko naguol ko nga wala jud ko kasabot sa akong gibati pagkakita niya. Iyang mga ngisi mga kapobre nakapatambok maayo sa akong dughan. Pure gyud siya nga subano. O si tatay pure nga subano. Shout out sa ato mga pinalangga nga subanin. Unsa may sinubano anak tay nga kanang mga una ta? Mangan. Mangan? Manganita. Mangani na ta? Manganita. Mangani ta. Amo atay ang mangani kay manggala man umay. Mangalaman. Manggala. Sa walay pagduha-duha mga kapobre, timbang dayon ako kung papag sa pagpangibot ani mga duspurdos ani na sa atong ilawom sa payag-payag kay man na lang madala nato ni dito aron mapuslan pa kaysa malata ra. Og ni proceed na dayon mis pinakaduol na mga hardware mga kapobre makapalit na og sin, plywood, hardiflex og tanan pa mga kinahanglan. Og shout out dai ko aning duha ka gwapo nga tag-iya aning nabaraw. Salamat ninyo duha sir. Pag abot-abot yun na mo dayon mga kapobre mao ni among nakita nga si tatay gidintaw nangunay nga maglubong og Queens haligi. Ingon ana akong papa magbalay mga kapobre. Butangan ginanyag 25 centavos 5 baka or piso nga iyang ilubong sa haligi. Oh. Karaan gid nga masunod no? Mga karaan magpun silang tao. Mao na ni mga kapobre naabot na mi diri og natindog na ang mga haligi. Day 1 pa lang namo pero perti namong bibuha. Daghan kayong salamat sa inyong solid suporta diri sa Proud Pobre tungod ninyo nahimo nako ni. Grabe ang akong panday dito sa payag mga kapobre. Abot diri oh. Wala gid mi nagbulagay gikan sa payag padulong diri. Oh, usa gyapon mi tanan. Sa inyong pangutana og naabay anak si tatay. Nay anak si tatay mga kapobre o ganing na namanggali siya yung mga apo. Si tatay na ila diri sa ilaha nga mapinalanggaon nga amahan ngadto sa iyang mga anak. Mapinalanggaon nga tatay nga lulo sa iyahang mga apo. Mao nang halos tanang silingan mga kapobre ni anhi diri nako nagpasalamat sa akong gibuhat. Og si tatay pud mga kapobre duol po kay siya sa Ginoo. Pagkamatay siya sa krus malanggayon ka nga to. Si tatay mga kapobre isa ka born again. Ako isa ka Katoliko og sa tanang mga nagsubaybay diri kung unsa man inyong relihiyon ninyo, girespeto nako ang usag-usa kanato. Kay lahi-lahi man gyud tag tinuoan, apan isa ra man gyud atong tumong og gialagaran. Lagi ka uban ko pa ang mahal na kung gili ka na. Inigabot sa Pasko malipayon masadya ang tanan. Karon ay wala na ang Pasko ko ay kagulaan na. Ako karon ani ana sa mabug na bilangguan. Merry Christmas na lang sa akong mga mina, sa akong mga kahigala, sa malipayong Pinoy-an. Tinatutiwason kay makahilak ta kanta pa ba gid taon na sa akong lola. Taga Pasko mao gini kantahon sa akong lola pero kay lagi ni panaw naman siya. Og diri nga part mga kapobre nagpalit kog plato, pila ka kabuok, unya gatas pud gamay. Di pud malikayan nga ni kalit lang nig-abot diri mga supporters nagdalag to ba. Og mao din ni mga kapobre ang abuhan ni tatay, napod siya ibang gira ang sukod sa iyang balay mga kapobre kay 10 by 10 kay 8 by 8 ang iyahang higdaanan
Dayon extensionan na mo og manggira diri sa Pika side unya diri sa tubangan man na lang na po siya balkon dili ra po diretso sa iyang kwarto ba. Ug tuod man mga kapobri nahuman ra gid in taon ni salamat sa Ginoo nahuman ra gid na mo ni duha ka adlaw. Hi tay. Lipay kay di ka bayran. Makita ang iyang isi mga kapobri. Unta sa tanang mga anak nga makakita ani. Palanggaan ninyo ang inyong mga ginikanan mintras makita pa nato sila. Mintras mapabati pa nato sa ilaha. Kay matod pa ni tatay dito sa iyahang balay. Iyang ingon sa ako nga naghuwat na lang daw siya sa iyang kamatayon. Kaluoy po kayo. Karon mga kapubri, bisan pag ngit-ngit na, gihuman gid namo ni. Aron malipay pag yung maayo si tatay. O akong mga panday, shout out. Bisan pa man sa kaulan, bisan pa man sa tanan, kapabilin gihapon mo solid para nako. Saludo kay ko ninyo nga naningkamot pud mo para sa inyohang pamilya. O bisan pa man unsa ka ngit-ngit ang atong maagian. Timan-in ninyo nga naagi nay pirmi kahayag sa unahan. Daghang salamat.